Oh, Nadia. Ako po. Oh. Ako amigo. Karang amigo. Oh, tanawa lang. Checkpoint boys. Oh. Bukas. Sorry. Buta sa YouTube to ya. Oh. I-upload do YouTube ba? Okay, Facebook. Ay. Ha? Oh, na kay buta sa YouTube guys. Saya moves. Saya. Ay, sorry. Lihok, plate eh. Lihok. Bukan ako. Masanero. Ay, kamera. Ay, ikaw lang ito eh. Abot na YouTube lagi. Ay, pasok. Tapalag balasyaw. Oh, balik na to sila. Palang alag balasyaw. Ay, no, Oh, kung interior ganyan, nagkot niya. Yapit to laroy. Sitsog balasyaw. Balik ako na dayon daw. ada di ba? Daghan gitu sila. Japon, dito rin. Apa airport? Airport Japon itu mo Davao bago mong abot pod. Baru po, apa? Katong itom da akong sekanan akong dala. Karon magay min abot wala pa mi tugiyag Davao wala mana na gihaw ni karon mi abot pod. Una pa kay laalan sa mga. Ay, yang ada mau ya kung Davao mi kay laalan. ang katong pagkontak na san, naraman Santa Cruz daw. Oh. Ako yung si lingkod, lingkod sa kanan. Tangi lang ni gamay. Dili ni ka. Video. Video pimpim. Mo diri sa una pimpim mo lagi kag Japan katong kasog buhok. Mulai bugoy diri sa una. Palihog ko ba? Enggak kan eh. Kopong tao man. Agak ay sugbaon ay gidalan na ba? Manok na Bisaya.
Hmm? Dibukal nak lab nggak? Ulang lagi lab. Dibukal tungguan. Jahit man. Wala na iro dah. Ah? yang wave. Oh. Ah, 6 minutes pa. Oh, lugay pa na. Asa 10 may minutes. Ha? Aduh, kayak apa? Tamak nih. Bye-bye guys. Ba. Ano kaya? Ay, ay, nag-ulos kanding daw, yung naglata. Oh, na bitaw. Wasa ka balutin, ana sa YouTube no. Si Risil ra. Para Rasil. Ha? Pag sintinyal to? Oh. Kani ko ano? Ubin. Ubin nga sugbahanan. Meet in Kwan. Taga panikian ang nagsukuan. Ako. Dirita sa Lampurok. Daho Lampurok oh. 10 pesos ang pencil. Untuk sa kanang outlet ba? Gamay na naman sa outlet sa mga station. Depende siguro sa